Di Toledo, PNP, way nakitang foul plays kamatayon sa 83 anyos nga lulong na palgang way kinabuhi so siyang Pinoyanan. They report si John Cator. Live report. Yes, way nakita nga foul play ang kapulisan sa Dakbayan sa Toledo kalabot ining 83 anyos nga lulo kinsa na palgag wa nay kinabuhi sud sa iyang panimay didto ni sa may Purok 5 Look 2 Barangay Bato Dakbayan sa Toledo alas 5 kagahapon ni sa hapon ng kining biktima giila kini nga si Edgar C. Honorides 83 anyos doon na ni buwag ni sa asawa residente ni sa Baog lugar matod pa sa kapulisan kadawat sila og tawag ikan ining Toledo City Councilor ni Honorable Chito Alvarez kabahin sa katawag nga nakitaan nga wa nay kinabuhi dihang miresponde ang kapulisan nasayran nilang kini pating lawas sa biktima na diskubrihan ni Denmark Alvarez lingan samtang nag-ayo kini og guba nga water pump sa tubangan sa balay nining biktima samtang nagtrabaho nabantayan ni Alvarez matod ba nga baho na nga nagikan ini nga kwarto sa biktima siya pagsusi yang nakitaan kini si Honorides nga naghigda na ugwa ni kinabuhi sud sa maong kwarto gibutyag usab sa silingan nga si Zuela Sitones nga sa mga alas 10 sa gabi niadtong Pebrero 7 nakitaan niya kini nga buhi ang biktima nga nagigistorya pa kaniya matod pa niya nga dugay nang nagantos kining biktima sa sakit nga hypertension ug nagkaagi na kining stroke sa milabay nga mga tuig giingon usab nga na-admit na kining biktima dito sa Toledo City Hospital 5 kahigayon tungod sa iyang kahimtang sa panglawas sa inisyal nga finding sa investigador wa ino iti mailhan nga adunay foul play sa lugar sa mong insidente ug tungod ini mihangyo sa kapulisan ng tabang sa Soko aron sa proseso ang crime scene ingod man ag dugang investigasyon kalabot niini. Mga katropa, ayaw kalimot magtumarog Santon Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagkaiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM News. XFM report.